Bisan pa man sa mga peace rally ug unity ride sa Davao City nga giorganisa sa mga supporters ni kanhi Pangulong Rodrigo Duterte, nagpabilin nga malinawon og luwas ang syudad sa Davao. Sumala sa Davao City Police Office nga walay natala nga mga kakulian atol sa mga rally. Apan padayon ang paghatag sa kapulisan ug hugot nga seguridad sa mga mitambong sa rally ug sa mga Davaoenyo. Automatic ang Davao City Police Office maghatag og seguridad para sa safety sa tanan. Dili pud ta gusto nga diha nata mo hatag og aksyon kung naanay mahitabo. So naana gyud na ato ang mga PNP personnel sir inubanan sa ato ang SECO team nga magkandak og kanang inspection. Apil ato ang mga iro diha sir nga ginagamit nga makita ninyo diha sa mga event areas para masiguro gyud nato ang kaluwasan sa tanan nga naa diha nagkandak og prayer rally. Yes sir, makita man gyud nato sir no ang taga Davao City is disiplinado, wala gyud tay nakita nga problema while nagkandak og kanang prayer rally, unity rides nga gihimo sa ato ang mga kaigsoon ng Davaoenyos. Sumala sa Davaoenyong si Edel, masaligon gihapon siya sa nasinating kahapsay sa syudad. Ang laborer sa Bangkerohan Public Market nga si Jerry Garcia nakamatikod gihapon sa kalinaw sa syudad sa Davao, bisan pa og daghan ang nasuko sa pag-aresto kang kanhi President Rodrigo Duterte. Kanang mga giingon nila nga nay mga kwan istorya ra man na dili man na tinuod. Syempre kay diri gyud ko gikan ever since diri gyud ko nagpuyo nag-school ko diri diri pod ko sa Davao wa gyud ko nibalhin og bisag asa nga lugar. Kanang mga rally kay peace rally ra man na siya. Peace rally ra man na dili man na ingon nga nagdala og kanang kagubot kay simpatiya pod namo sa amo ang mga nagdala diri sa Davao. Safe magyapon kay plus na ko nga galago gabi ug bisan asa ko mabot sa Davao kung may mga kay mga makitaan nga mga kuan ba kanang paminaw nimo mga tambay nga murag daw tang plano sa tuwa. Makita man nato nga anay gyapon atong pagkuan disiplinado gyapon ang Davao kay di man ta nagrally tungod kay kuan kanang ani sabay lang to sa mga trending ba. Ni sabay ta sa nagrally ang mga tao tungod jud kay gipagawas nila ang ilang kasubo bang ang sinitabo kay Tatay Digong. Ang estudyanteng si Katrina Alegria, kampante gihapon sa peace and order situation sa syudad. Tungod kay para niya, disiplinado ang mga Davaoenyo nga dili gusto og kasamok. Siyempre, napa may mga kwan dire gabantay pod nga mga sundalo or pulis niya. Dili jud nimo makanan kanang nay mga kwan nun, madakpan gyud nimo sir. Pero si Maricel Lamunay, nakamatikod og jutay nga kabaguhan sa Davao. Hilabi na dihang giaresto ang giilang amahan sa mga Davaoenyo nga si kanhi President Duterte. Itong wala na si Duterte, murag samok naman god. Tanan na murag lain na dili na safe ang Davao, dili na pud nagagawas-gawas ang mga kuan, dili na safety ba. Gipakalmahi noon sa DCPO ang katawhan, loyo sa panghitabo. Kay sa giingon sa ato ang mayor, kalma lang ta sir no, dili ta magpadala sa ato ang emosyon kung naaman tayo support na ikapakita sa ato ang former President Rodrigo Duterte. Pakita ni nato sir no sa kuan lang nga paagi no kanang peaceful lang nga paagi, dili nato kailangan maghimo og kanang kadaot kay kita ra pod mismo ang maapektuhan sir no nga taga Davao City. So magtinabangay lang ta sa pagprotekta sa ato ang syudad sir. Gisiguro sa Davao City Police Office nga walay makasabotahe sa natagamtaman nga kahapsay ug kalinaw sa syudad. Daiza Libong, Newsline Philippines, stay safe.